Hi mga bay, kumusta? Na ako karon diri sa Ayala. Third floor. Padung ko sa third floor kay. Na ako isa ka follower nga nag-comment. Si Christina Paner. Hi bye. Padung ko nimo karon ingon ka na kadapit sa may Jollibee. Okay, wala ko idea no kay wala ka gaingon kung asa kadapit. Pero kung ilang tao imuhang panagbuhay. Sige. Asa ka kadapit karon? Ito lang taon. Kita na ko sa imong profile na pa sa cellpad. Sige, tanaw na to. Kaya naatbang sa Jollibee ang cellpad. Di anak ko diri mga bay no. Og nakita na nako si Christina, di ara siya. Hi, nag-vlogs ro ba ko? Hello. Nakalaag na jud ko tawon. Gikan ko karon sa vlog, my god. Gikan ko karon sa NBI mga bay and sad to say. Sige, mag-selfie sa amin. Gatabi tin sa. Sige. Hello sa dire. Hi. Ka-cute ba ini? Sige. Sad to say mga bay na pag anto na ko sa NBI cybercrime, wala sila'y cybercrime. Imagine pinaka main office ng NBI cybercrime pero wala. Pero isa sa mga abogado dito nag-advise na ko nga mato daw ko sa police anti-cybercrime. Muna ang plan B. Ang plan C, pwede ko ninyo tabangan na i-report ang page. Dayon, ang plan D is muadto ko sa Manila sa main office ng NBI Cybercrime. Once busy ka pa, kajut lang ha kay nagtabi sa kudari. Sige. Kung naa may opportunity nga makaadto ko Manila, siguro bahala na ako no. Unsa nga mga moves ang akong himuon no. Og maora to akong ikastorya ninyo. Naningkamot ko nga ma-okay ang tanan pero wala gyud gitugot sa kretasan. Sige lang laban gyapon ta, laban. Pero sa pagkakaron okay na admin. I hope so. Pero syempre yung gihapon mawa sa unahuna sa uban no ang mga nahitabo. Naot nga magmubuo na ta mga bay. So gaan na kay na nga pagsulay for me. Okay ra na ganon lang siguro ang life. Muna na adyo ang kinabuhi mga bay. So di ara. Kumusta man mo diri? Okay ra mo diri? Wala jud ko idea kung asa ka basta niyon ka dapit sa may Jollibee. And then akong gilantaw imuhang profile na cellphone nakabutang. So, sige, pangitaon ako ng cellphone. Then pagsaka na ako diyan sa escalator, to ara ang cellphone. So nakita na tika. Pinyo kumusta man? Okay ra? Murag na man lagi samad-samad atong profile. Thanks ganda. Is ganda rin na. Dili sa kasing-kasing. Laban lang. Okay ra na oy. Atong March pa. Wala na. Kay natulog pa sila ganyan paglakaw na ako kay isayo manggod ko. Kay layo biya ang biyahe. Lapu-lapo. Na may terminal diri dali raman bihay usa ra kasakay. Dayon mo lagi to. Kung sa kay problema ni Christina. Kira kaya ra. Laban lang. Ha? Lagi lingaw kayo no maginabuhi sa FW mga diskarte tanan-tanan. Dito jud makita nimo ang mga diskarte on the spot. Wala sa plano. Kinahanglan nga madiskarte jud ka, dili pwede nga di ka mo diskarte dito.
Kaya kung di ka mo diskarte, mamatay ko tinarbaho dito dahil. Grabe ang trabaho. Hindi na kung balik ko to. Dili ko ka kuan, dili ko paingon nga, di na ko mabalik ko takabalo sa lako sa panahon. Pero di na ko mabalik sa katong nga amo. Kay kapila na biya gidabatan ato. Oh, may ganyan. Nagpatunog ko sa ilahang tiil. Antos pailo para mahuman ang kontrata. Mudyo na ang ginabuhi dito. Bisan pagdaghan mo kauban kung naay problema, why makatabang nimo kundi imo harang kaugalingon. Bisag na kay mga kauban, mga Pilipina, once magka-problema, imo harang kaugalingon na makatabang nimo. Walay lain. Ikaw jud ang mag-manage dito. Di parehas diri nga naay matabang na to. Naay daghang tabang diri. Nya free ta diri sa tanan. Dito daghang balaod. Nya once na imuha tong unsa ni pangalan ani di nimo sundon, mag-expect na jud ka nga naay mahitabo. Pero syempre naagyapon nimo ang kaluwasan sa imong kagalingon. Maora na. 2 floor down na. Ito na side. 2 floor down. So ayan. Wapay tulog si Inday. Wapa ko ito. Pero wapa daw gihapon. Charot. Sige, ana jud na no, gilang-ilang sa Pagkari. walay sa payan. Sige, na ana kay remembrance ha. Para si Kuan sa ubos. Si Kuan sa ubos nga na to, limot ko si Linlin. Linlin to no katong sa Goldilocks. Friend mo? Or nakita ra nimo dito sila sa ubos. Wala man ko ka-vlog ato, ga-video lang jud ko. Ato nga time gigutom jud kay ko. Ito nga, wala, pataka lang kong hike diri sa Yalaw ko balo diri. Dako biya kayo. Lagi. Wala jud ko. Basta pataka lang kong lakaw niya. Kalit kong liko sa Goldilocks niya, mga followers din ako sila. Salamat kay gutom kay ko itong mga bay. Nangita jud ko sa mang inasal kay Anli Rice dai. Anli Rice akong pangita kay gutom kay ko rice jud ang ginahanglan ron. Mo to nakita na jud ako nagabilat-bilat ko sa kong dala nga to cheese kay 100 to kabuok. Yan na pa empanada. Naanak di ko niya, ingon ang guard nga. Halos di ko pa sudlon sa guard, kaya daghanay ko da. Kung kumakaon man ko sulod, makasapi man ang Ayala Center na ko. Ay, gutom ko. Kung kapawa pa lang ko nga na-entrance dito, sa Pikas, nga sa Mang Inasal Jod, dito lang tako agi. Ang ko kabaw. Ang only entrance nga kung iba mga kaniro Jod. Atbang sa terminal. Muna. Lagi ni kani maglaglaag tang kita kay baw. Taka lang pang lakaw-lakaw. Pang-experiment sa mga dalan ba? Sige. Sige, entertain sa mga inyong mga customer ha. Bye-bye sa diri, bye-bye. Salamat, ako na yung naanhi siya. Thank you kay bye ha. Thank you. Laban lang ha. Laban lang.